Matag adlaw, adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlong Huwebes, pizza size ning buwan sa Marso ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Noonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulohang tudling sa itong mga balita, resolusyon nga nagrekomendar sa pagpalit og dugang rescue vehicles giaprobahan sa ICDRRM Council. Check up alang sa cervical cancer, legal consultation ihatod sa Babae Ka-Asenso Caravan sa mga barangay. Creative Innovation Hub ilusad sa pagpauswag sa freelancing community sa Iligan. Duha ka piloto nga sakay sa nawalang FA-50 fighter jet patay nga nakit-an sa Bukidnon. DPWH padayon nga giimbestigahan ang pagkalumpag sa usa ka bahin sa tulay sa Isabela. Utang sa gobyerno sa Pilipinas moabot na sa 16.31 trilyones pesos niadtong Enero ning tuiga. Balita sa gawa sa nasod, Russian gisintensyahan og 16 ka tuig nga pagkabilanggo tungod sa pagpangisbiya alang sa Ukraine. Balita sa kinabuhing Kristohanon, anti-conversion law sa India gipatuman sa Rajasthan State. Kini ang ulohang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang butong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, giaprobahan sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Council ang resolusyon nga nagrekomendar ngadto sa sangguniang panlungsod nga mopalit og dugang rescue vehicles. Sumala pa ni Armin Aloro, ang head sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ICDRRMO, nagkadaghan ang ilaang respondihanan tinguha sa ICDRRMO nga adunay gidaghanon sa mga sakyanan nga paigo sa ihap sa mga kinahanglang respondihanan og maampingan usab ang kondisyon sa mga sakyanan. Sa pagkaron, ang ICDRRMO adunay napulo ka rescue vehicles samtang ana sa sobra 400 ka average ang respondihanan sa mga ICDRMO matag bulan. Mopahigayon ang Gender and Development Office o Babae Ka-Asenso Caravan sa Barangay Haper Inaplanon, Tubod og Barangay Tuminubo sa Iligan. Kini aron paghatod og mga serbisyo sa kababayenan o kasikbit nga barangay. Itanyag sa programa ang libre nga 3-in-1 na check-up sa cervical cancer og free legal consultation ngadto sa mga babae nga nakasinati og pagpangabuso. Sumala pa ni Al Azere Madali, ang Executive Management Board sa International Women's Month, mohatag usab sila og educational campaign kabahin sa Violence Against Women and Children og Safe Spaces Act aron nga makabalo ang mga babae og lalaki sa katungod sa babae kabahin sa pagpangabuso. Ang Babae Ka-Asenso Caravan magsugot sa Marso 10 hangtod sa 31. Tinguha nini nga mo mapromote og maprotektahan ang mga kababayenan. Ilusad sa Center for Digital Iligan Innovation and Sustainability ang Creative Innovation Hub CIH
aron nga motubag sa mga panginahanglan sa mga digital agencies o freelance workers sa Iligan. Ang CIH makatabang sa pagpauswag sa freelancing community pinagi sa paghatag og opisina sa mga freelancers. Adunay kagamitan sama sa mga drones, animation tablets, sa computers, DSLR cameras o uban pa nga pwedeng rentahan sa ubos nga presyo. Sumala pa ni Abigail Ginlani, CDIIS Deputy Head makatabang og plataporma ang CIH sa mga digital agencies nga makakita og posibleng freelance workers. Makatabang usab kini sa mga freelancers nga makakita og mga digital agencies. Dili na lisod mangita og trabahante nga moketer kinahanglan sa mga online foreign clients sa ilabi na kung adunay dagkong digital projects. Mi pasalamat si Jim Lani kang Mayor Frederick Siao tungod sa gihatag niyang pwesto sa Mejia Building. Diin ibutang ang CIH gigahinan kini og 3 milyones pesos nga pundo alang sa mga equipment gikan sa Shared Service Facility Program sa Department of Trade and Industry. Ipahigayon ang launching sa Creative Innovation Hub sa Mayo 20 ug 23 ning tuiga 2025 atol sa pagsaulog sa Northern Mindanao Regional Innovation Day. Gikumpirmar sa pamunuan sa Eastern Mindanao Command nga patay nang nakit-an ang duha ka piloto nga sakay sa nawalang FA-50 fighter jet samtang nagpahigayon og technical night operations. Sumala pa kang Eastern Mindanao Command Commander Lieutenant General Luis Rex Bergante, ilaha usab nga nakit-an ang aircraft sa Mount Kalatungan sa Bukidnon kung asa nakita anaapod sa sulod ang duha ka piloto nga wala nay kinabuhi. Gisulti ni Bergante nga gihimo na nila ang tanang pamaagi aron makuha ang kadaver sa duha ka piloto. Gipadayag usab sa general nga subay sa nahimong taho ngadto kaniya gikan sa mga tropa nabungkag ang nasong aircraft. Apan gipatinaw dinhi nga wala kini mibuto sa pagkakaron nakakordon na ang lugar sa gihagsaan sa FA-50 fighter jet alang sa paghahimo ang investigasyon. Gisiguro sab nga gibantayan sa mga sundalo ang naasoyng lugar. Wala pa natumbok sa Department of Public Works and Highways ang nagunang hinungdan sa pagkahugno sa usa ka bahin sa Kabagan Santa Maria Bridge sa lalawigan sa Isabela. Sumala pa sa ahensya padayon ang ilang gihimong inspeksyon aron masuta ang stability sa disenyo nini. Base sa unang pakisusi sa ahensya, nadiskubrihan nini nga luyo sa cable strands ang angay ibutang. Gigamitan lamang ang tulay og solid steel beams isip suporta. Usa kon una na nga gisulti sa kalihim sa DPWH nga kini ang matawag nga unique design og pinakaunang klase sa nasod. Nasayran nga usa ka engineer nga ginganlan og Albert Cañete ang naghimo sa disenyo sa naasoyng tulay. Miabot na sa kinatibuk ang utang sa gobyerno sa Pilipinas ngadto sa 16.31 trilyones pesos sa pagkatapos sa Enero ning tuiga 2025. Base sa datos sa Bureau of Treasury, mas mitaas kini og 261.47 bilyones pesos o 1.63% kumpara niadtong Disyembre 2024. Tungod sa mas daghang na utang, ang kagamahanan og mitaas usab ang kantidad sa mga utang sa dolyar sa atong nasod tungod sa paghinay sa bilis sa piso. Namatikdan sa Treasury nga ang kantidad sa piso ang mikanaog sa 58.375 sa pagtapos sa Enero 2025 nga gikan sa 57.847 sa pagtapos sa tuig 2024. Sa kinatibukan ana sa 67.9% niini nga gikan ang pangsulod ang utang samtang ang nahibiling 31.1% ang nagagikan sa panggawas nga utang.
sa paglabay sa Enero, mitaas sa 11.8 trilyones pesos ang pangsulod nga utang, samtang misaka usab sa 5.23 trilyones pesos ang utang sa nasod. Luyo nini gisulti sa Bureau of Treasury nga nagpabiling manageable pa ang utang sa gobyerno og nahiuyon sa target nini nga suportahan ang pagpalambo sa ekonomiya, samtang gisiguro ang pagpabilin sa panalapi. Gisulti usab sa economic managers nga walay angay kabalakan sa midako nga utang sa nasod hangtod nga mapalambo ang ekonomiya. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gihukman sa Russian Military Court ang usa ka lalaki og guilty sa kaso nga pagpangispiya human nga nag-espiya kini alang sa nasod sa Ukraine. Ang Russian Military Court nagsentensya sa nasong lalaki og 16 ka tuig nga pagkabilanggo sa iyang kaso. Ang nasong lalaki nagpadala og aerial drone shots sa Ukraine Army diin gitudlo dinhi ang posisyon sa mga Russian forces nga haduol sa Kiev. Dugang usab sa kaso mao ang pagka-guilty niya sa pagpadala og armas kaniadtong 2017 sa Ukraine aron mangandam batok sa puwersa sa Russia. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, bagong anti-conversion law ang gipatuman sa Rajasthan State sa nasod sa India, diin adunay mga bahin sa balaod nga ipatuman sa estado. Lakip nini ang paghatag og kagawasan sa mga katawhan, diin ang mga katawhan nga magpahigayon og 2 ka bulan nga notisya ayha ang opisyal nga voluntaryo nga mobalhin sa laing relihiyon. Katuyuan sa nasong bahin mao ang pagpugong sa mga posibleng mahukman o makasuhan pag-usab tungod sa anti-conversion law. Apan ang mga katawhan nga dili mosunod sa nasong balaod makabayad og multa o masentensyahan nga dili makapiyansa. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang northeast monsoon paray makaapektar sa dakong bahin sa Northern Luzon. Easterlies ang makaapektar sa ubang bahin sa nasod nga Pilipino, ilabi na sa Mindanao. Ang Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulo, Tawi-Tawi, Batanes, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipino makasinati gihapon sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga mga pagulan. Ilabi na panahon sa kapunon ug sa sayong taknas kagabion. Kini gumikan sa epekto sa easterlies ug hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 6:10 ug mosaw po niya sa alas 6:05 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nunibi. Magpasalamat ug moingon, mayong buntag, iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.